Ano nga pula? Unsa lagi lagi ko lagi sport lagi. Hindot lang. Wrong. Ang atong games karon kay guess the ball, what sport is it? Sa Bisaya, tag-an na ang bola kung unsa kini nga sport. Gay. Okay. Unsa nga sport? Unsa nga bola, Ker? Volleyball. Wrong. Ikaw, unsa nga bola, sport? Oh. 3 4 5 wala. Ay. Okay, unsa nga sport? Unsa nga bola? 1. Wrong. Kani, unsa nga sport? Unsa nga bola? Finish. Tennis? Wrong. Unsa nga bola? Unsa lagi lagi ko lagi sport lagi? Hindot lang. Wrong. Ikaw, Det. Unsa nga bola, Det? Kani kay baseball. Baseball nga bola. Okay. Kadua kani, unsa nga Bola. Bull. unsa nga ko lagi sport? An. Oh, sakto bola ni. Unsa nga sport? Ne. 4 5. Oh, tuloy yun na. Basket. Ha? Basket. Pambasket, lagi unsa lagi ng sport? Unsa lagi ng unsa nga sport? 1 2 3. Oh, wala. Miko, unsa nga sport, Miko? Basketball, pere. Unsa lagi ng sport lagi? Unsa nga bola? Para sa rin. Wrong. Basketball. Oh, basketball, correct. Eh, unsa nga bola? Unsa nga sport? Ano kita? Volleyball. Wrong. Wrong. Soccer, correct. Bola, unsa nga sport? Oh, ikaw, Calvin. Unsa nga sport? Unsa nga bola? Sa. Wrong. Ikaw, Michael. Unsa nga sport? Wala. Wala. Ikaw, wala. Kani nga bola is bowling. Bowling nga sport. Kani, unsa nga bola? Unsa nga sport? Billiard. Oh, correct. Kani, unsa nga sport? Unsa nga bola? 1 2. Volleyball. Volleyball, correct. Kani, unsa nga bola? Unsa nga sport? Badminton. Wrong. Tennis. Wrong. Wrong. Ito wrong. Unsa nga sport? Unsa nga Takyan? Takir. Wrong. Ikaw. Wrong. Kani kay softball. Kani, unsa nga bola? Unsa nga sport? 1 2 3 4 5. Wala. Tennis. Tennis, correct. Kani, unsa nga bola? Unsa nga sport? 1. Wrong. Unsa nga bola? Unsa nga sport? 1. Volleyball. Wrong. Volleyball. Ikaw, unsa may ka? Wala. Unsa nga sport? Unsa nga bola? 1 2 3 4 5. Ikaw, unsa nga bola? Unsa nga sport? 1 2. Selection. Wrong. Ani kay golf. Golf nga kwan. Golf ba ano? Kani unsa nga bola? Unsa badminton, correct. Kani unsa nga bola? Unsa nga sport? 1. Malaki rin puro. Sakir. Wrong. Sakir. Sakir. Wrong. Ikaw, Miko. Wrong. Ikaw, unsa nga sport? Unsa nga bola? 1 2 3. Football. Wrong.
Ikaw. Patakraw. Oh, correct. Sipak takraw. Sipa pakpaw. Kani, unsa ni nga sport? Unsa ni nga bola? Wrong. Ikaw. Unsa ni? 1, 2, 3. Hinwafi. Wrong. Balon. Wrong. Balon. Unsa ni nga sport? 1. Wrong. Ikaw, unsa ni nga sport? 1. Linwib. Wrong. Tennis. Table tennis. Oh, correct. Table tennis. Kani, unsa ni nga sport? Unsa ni nga bola? 1, 2, 3. Wrong. Ikaw. Wow, wrong. Maltin. Wala, wrong. Ikaw, unsa ni nga sport? Unsa ni nga bola? 1. Wrong. Ikaw. Balagbo. Wala. Wrong. Bola kay American football. Kani, unsa ni nga sport? Unsa ni nga bola? 1, 2, 3. Ortlada. Wala na, wrong. Ikaw, unsa ni nga sport? Unsa ni nga bola? Wrong. Wrong. Ikaw, unsa ni nga sport? Unsa ni nga bola? Nation. Nation, wrong. Ikaw, unsa ni nga bola? Spike. Wrong. Ikaw, unsa ni nga bola? Oh, wrong. Ang kaning bola is rugby. Ako mo tong rugby, alam mo, dagan ba? Oh. Unsa ni nga klase nga bola? Itlog. Itlog, wrong. Unsa ni itlog? Ikaw, ikaw, unsa ni? Egg. Unsa lagi na nga bola lagi? Bola sa unsa man na? 1, 2. Itlog sana natin.